Edwin, ubanta. Pa, amin Ito ko. kay nausing. Ready na ang baon ni Duydoy, guys. Litson paksiw yung sudan kaya tagaan sa alang gapon og PH nga gamay sa iyang magwang. Daw kape. Ug yung tubig ready na. Ayan ang balo ni Duydoy, ready na. Nagkape na siya. Iris na. Ayan na si Duydoy, guys. Hi guys, good morning. Mamahaw ta guys. Mamahaw tag sayo guys kay nag-chat si Janice magpauban sila karon sa simbahan. Nag-chat si Janice magpauban sa simbahan. So mga unta pag sayo. Nakoy pinya. Wa kong sudan. Lechon paksiw. Nakadala si Alan gabi pag ulit niya. So, paksiw na. Mamahaw ta guys. Pamahaw ta ninyong tanan. Nakay pinya. Kuha na kong pinya ka ng hinog na kayo. Silang lang natulog lang mader. Sa bintoy. Kauntan yung lahat guys. Ate California, kaunta, Tigisilo, Ma'am Pinay Beauty, Manang Los, Ma'am Joy Rivera, kauntan yung tanan. Ay, logan. Ayan, pagmangko ni Alan gahapon, guys. Di pamalayaan ito siya. Ito siya pamalayaan. Marag May. Di pamalayaan ito siya. Gahapon, nagpakuan sila, nagparestro. Di man mo ban niyang mama, akong yubanan. Ako'y naguban.
May sakitaan niyang mama sa ulo. Ako yung kulog gahapon. Wala man yung sa sapa lagi. Ito lang. Gusto. Dali na siya lagi. Tingkol tampal ng sila eh. Mm. Kawan tao. Gusto na kare. May kasudan may, alay may. Na-over ng pinya guys. Pero isa man kaon-kaon ni kag pinya. Tuy! Kusupin ito yung nagkaon. Tuy! Si Duy guys, ang iyang klase, Lunes rag Martes, nang matrabaho siya og Merkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Kay iyang klase ko anraman, duha man kadlaw sa isa ka semana kay gibahin maguna sila kay daghan kay sila. Sa Lunes ug Martes, ang mutunga sa eskwelahan kuanra first year college to fourth year nga kurso nga entrepreneurship muna nga course yan ni Duydoy. Pagka Merkulis ug Huwebes idok, pagka Biyernes ug Sabado public ad. Gibahin tungod sa kadaghan sa estudyante kay kuan mo na siya. Salay Capitol College sa iyang eskwelahan ni Duydoy. Daghan ka estudyante. Dahil estudyante mo nang gibahin sila. Tagduhar kadlaw ilang klase. Para magklase pa lagi sila. Kuan. Alas 7 sa buntag, pahon po sa alas 7 sa gabi. Alas 7:30. Ang karon kay di pa man kay sila kuan karon kay wag-o pa ma'am. Munang pakasayo pa si Duy pag uli. Na-overripe kay dugay na mo nakaon dagto ram ni pagsugod ni Duy pag trabaho. Pagbalik na niya pagtrabaho niya nadala. Chatan mo ni Janice gabi na alas 11 na. Nabasa na ko ang chat niya kay karon na buntag. Pauban daw siya sa simbahan.
Hi guys, madto kog sapa. Yan sabod-sabod man dining bakakong dani di ay. Kung dining natigway. Kana ba gini mo maog suntok-suntok ka ma, nagsabod-sabod man kadya ma. Bek mo natigway na ni. Nakalimtan ko naman. Chat-chat na gumini Janice na nakalimot ko sa baka. Naman baka lang di ay. Panatig ko eh. Grabe ra ba niyang sabod-sabod oh. Oh, what's up? Paano nga ihawon tagig ka? Ah! Puyo ha, puyo ha. Na. Si Rilona rin nakikot gapon di unsam. Ikot bataa. Jesus, gayang sabod. Hapit kita ng saging ma. Balik na yung hisapa. Ay ni ma. What's up ma? Panahon man ni Doy og hakot. Amora na ipahakot ugma kay layo kastanan. Kalingawan niya alan og hakot. Ugma matabangan nila kay Domingo. Namahaw ang among kuan Disney Princess. Ito ra ang prinsesa gid nga original. Anak lang na siya. So man, kumusta naman imong vlog? Humana kag vlog diya? Naman maritisa. Pila ka oras. Sige atad. Gabi pa man yan ni Dani. Nya unsa man day kung gabi eh. Ka-video dito sa Litson Manok. Hay litson manok, ba man kag litson manok. Dito ba nang nagbo ko gabi sa gapon sa Bunyaw. Ay sos nga naman kag dito starring mo dito sa video ni Mami. Bro. May matong ako nag-video. Ha? Agribal lugar ka ni Mami lugar pag video. Dito na ako daan bede na una ko naka-video niya. Ah dito na kauna daan di ay. Unsam di ay. Ah mao ba di ay? Orong to. Hello guys. Mayang hiya guys. Wala, mga kamera, Nag-abot na mong Disney Princess oh. Papa Mario ma guys. Kaon na papa. Kaon na papa. Lamay lang sudan papa. Marami kaming ulam ngayon papa. Oh. kaon tabib. Kaon na papa. Mga Sirwin, Ubanta. Pa, amin ko. Kay na using. Papa Ubanta, hindi ko kinausing. Kay na using. Hindi ko na ta. To banta di ko kay na Sirwin. Mura man sila mga tiyaw. Ring house nga nangunay man ka dito litson nga dako kayo. Kapit, baba nung magkakaon man. Gabi. Sige, pati daw kamote i-bring house ni Mader. Kaginit na. Karsayo.
Sada magkano? Naon sa ka? Baka si bugot-buti ha? Ang bugot-but ka? Hi guys! Nagilain sa nila kaya dito ni. Ako nilain sa nina ni Otik guys. Napaya ako tika ko ihatag sa imo. Ay sus pa! Lain ko pa kung saan ko ganang kasuton. Mao ginang kusuton. Agrek ka sa kusuton pa ba? Ikaw ha, ayaw ba yung kawayan ni mong manghog kaya ang dili maglayas? Ayaw ko man ni. Tuanyas ma'am. Yamuay. Yamuay. Janice Yamuay. Nahuman ra gid ang ilang mga requirements, so dayon na gid ilang kasal, di na makuspon. Happy din ako ragi. Naigi kasal karon guys. Ting kasal man gud ang Sabado. Kiss the bride. Naigi kasal karon guys. Pagingon si Janice nga agtanaw sa daw mi dadto. Agtanaw sa kuno mi, ug man na sa imo makakita ka lagi. Nawa. Dili Unsa? Unsa dili maseminar kay? Wala pa gani. Susid ka di si Manang nawa na. Oy nag-ingon man pud siya nga kamoy panha. Kamoy mag-fill up. Okay naman. Panay basulay kay okay na. Bye guys. Ilang kay isa raman. Snack me guys. May snack.
Nag-order na si Janice og kuan, guys. Ayan, nagkuha siya Dunkin Donut. Mag-Dunkin Donut lang mi. Again mo ko na yung siopaw, pero donut na lang kay mas lami ang donut na ni kaysa siopaw. Tilawan sa naman ang donut na ni sa 7-Eleven. Lami siya, guys. And guys, mga snack na may sito lang ang ako ang gikuha. Kang Mr. Food ang Coke. Ayan po ang kang Janice. Sa mga iya sito, iya po na iya. Pero milk sa mga iya. O kang Mr. Hotdog ang yung ipari sa amo. Dunkin Donut. Lami ang donut na ni sa 7-Eleven, guys. Humanaming snack, guys. Uli namin. Waban na. Waban! Regard si mama ni mo. Hoy, ano sa mo? Regard si mama. Live sa kanya. Pato das mama Florwax. Sa Mama na ko yung Twitter. iya balay. Nakita. Ha? Oh, basta kung sa dalawa. Basta kikignan ta ka. Salamat sa snack. Sponsor. Kaka-snack ko. Ka-snack mo? Tita! Uy, kadagan ay sa pan karon. Kamay galamay. Ay, hilay na sa Japan eh. Nandito si Mr. Gingayan, guys. Si Chiche. Si Queen Day. Paano ka lamay? MJ! Kita sila ni Jinjin. Snack sila, guys. Snack si Rere. Ansa? Nasa kanina? Kami ko patawad sa pork niya daw niyo. Puro ko yung patawad. Kasal na. Nalimot. Nalisod po, ikaw nagtaod sa mong kasal. Si Bamor Kupan ba? Nalimot ko. Asa? Naman lagi na mo, ate. Ngayon, makudanin siya. Naman lagi na mo, ate. Gamit ko. Tagay si tita, si ate.